makita ug ipahayag sa akong katawhan ang ilang kalapasan ug sa balay ni Jacob ang ilang kasalanan. Tungod dining maong hinungdan, namugna kining atong tulumanon. Tingog sa pasidaan, tingog sa pasidaan. Usa ka tulumanon nga magapaambit kanato sa mga bulawanon nga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan. Usa ka tulumanon nga mohatag usab og pagtagad sa imong mga pangutana nga buot nimong ipakisayod ning atong tulumanon nga naguluhan. Tingog sa pasidaan, tingog sa pasidaan. Kining maong tulumanon hatod kanato sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kun Iglesia Adventista del Séptimo Día. Tingog sa pasidaan, tingog sa pasidaan. Ug karon aniya ang atong alagad Sa Sir FM Tandag City. So nag-intro na si Sir Andro. Paabot lang ta. Mami, magkuha. Mami sensilyungan ha. Good morning Pastor. Live na sa 97.5 Sir FM Tandag. Thank you so much Sir Andro. Atong buutan o technician engineer Andro Montenegro. Thank you so much sir. So pwede na ko mo intro sir no pag istorya kay naka-intro naman, naka-live na. Okay. Maayong morning. Kumusta minahal nga mga suking tigpaminaw? Welcome sa atong nga programa Tingog sa Pasidaan, live ta karon. Inyong makauban Brother Ruben dinhi sa programang Tingog sa Pasidaan sa matag adlong Domingo dinhi sa nag-una nga sibiyahan sa siyudad sa Tandag ang 97.5 Sure FM. So salamat kayo kay Sir Andro Montenegro sa pag-assist nga wala ta nakabiyahe igsuon aron maka-onboard gyud diha sa radio station tungod sa rason nga bugnaw man gud ang panahon mura og naulanan tagahapon sa biyahe lagi na dito ta ni Simba sa pagpamisita sa mga kaigsunan diha sa Matho. So holding ulan gahapon mura og labad pa atong ulo hinungdan nga nihangyo ko nga mag-live na lang ko diri kay dili makabiyahe pa ingon Tandag. Ako pod gikontak ang atong nga kauban sa buhat Evangelist Ryan Mapalo, naapod siya gibati sa lawas hinungdan nga nihangyo ko nga mag-live na lang ko sir sa Facebook unya imo na lang nga ipasulod sa programa Tingog sa Pasidaan sa maong radio station sa siyudad sa Tandag nga nag-una igsuon ang 97.5 Sir FM. So, kumusta igsuon? Dalaygon ang Dios. Pasalamatan nato labaw sa tanan tungod sa iyang pagkamaayo sa mga gracias, mga panalangin nga atong naangkon gikan kaniya. So, sa ato pod nga mga Facebook live viewers, maayo nga paglantaw. Nibalik ko og live igsuon kay abi na gay na oras na sa atong nga program. Wala pa man good. Ha? Wala pa man Sure FM. Ano lagi? Good morning, Pastor. Live na sa 97.5 Sir FM. Tanawa na sa imong Facebook. Ako na ba niyan? Okay, mga igsuon, sa tanan nato ang mga nagmonitor sa region, no? Sa tanan nga mga nagpadayon sa pagpaminaw sa ato nga programa, welcome o labi na diha sa mga kaigsuonan sa San Miguel, lungsod sa San Miguel na atay makanunayon nga nagpahipi sa ato nga programa. Maayong pagpaminaw diha mga kaigsuonan, labi na sa ato nga mga kaigsuonan sa area sa bukid sa Matho. Kanunay ni sila nagapaminaw sa ila ni Tatay Berting o Nanay Inday Ayuste. Kauban sa iya nga mga bata o mga sakop diha maayo nga pagpaminaw. Labi na diha sa kuan. Labi na diha igsuon ato nga itimbaya ang atong mga kaigsuonan diha sa Panawsawon nga grabe kadasig. Unya gahapon dito ni Simba ang atong nga kauban nga mga batan-on. Unya nagbalita sa ato nga dunay bag-o nga nag-observe nga duha daw kuno kabuk nga nag-observe. So ingana siya igsuon ang ato nga paglambo, pagtubo sa iglesia nato diha sa Panawsawon. Maayong pagpaminaw ni Kuya Rudy ato nga banggiitan nga elder nga padayon gyapon sa pagalagad og sa ato nga mga kaigsuonan diha sa Tirsi family, maayong pagpaminaw sa Ariati family.
O labi na kay Brother Udon, si Dato Udon Ingroba, maayong pagpaminaw. O sa tanan nga nagalantaw sa atong Facebook, maayong nga pag-view. Like and share igsoon. Unya, dirita igsoon sa ato nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. O magampo sa ta igsoon na formal na ato nga sugdan ang ato nga pagpaambit sa pulong sa Ginoo kay naaman ta karon sa radio station at the same time naka-live tas Facebook. Okay, duyogi ko sa pag-ampo, mag-ampo tas makadiyot mangayo tag panabang sa Ginoo bans kaalam. Ginoong Dios nga nasa mga langit, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat ni nga higayon imong gihatag kanamo sa panahon nga diyan makaambit na sab kami sa imong pulong, maka-share, pinasikat sa kahanginan ug dinhi sa social media. Ang kaalam mabat na namo Ginoo gikan kanimo sa pagsabot nini aron nga amo kini nga masabtan sa kasayon ug magkinabuhi kami subay niini aron nga mao kini ang muhatod kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi kami Ginoo kay way mahimo namo walay ikaw. Sa mga katawan karon nga naa sa suliran problema bisan pa sa mga balatian, duawa sila Ginoo, ayuha sila bisan naa karon sa mga balay tambalanan. Ikapa ilang gibati, asudli sa imong gahom ilang kusog aron nga makabaton sila og kaayuhan nga makaalagad na sila kanimo Dios dinhi sa matuod nga pundok o iglesia nga nagsunod sa imong kabubuton. Amo lamang kini ginipangayo kanimo Amahan. Salamat kaayo sa pagtubag, pasaylo sa mga sala, pinagi sa ngalan gahom ni Jesus. Amen. Okay, welcome ug maayo nga paglantaw igsoon. Rim Tuto is watching ug diri ta igsoon sa ato nga pagpaambit na pod sa ato nga mensahe karon. Ang ato nga pagpaambit mga kaigsuonan is walay lain mao ang pulong sa Dios. Usa kini kanindot nga pribilehiyo diin makapadayon ta igsoon sa pag-share sa pulong sa Dios. Kung atong lantawon, daghan karon ang mga magwawali sa Biblia. Daghan karon ang mga mensahero bisan dinhi sa social media igsoon. Unya ato gyapon gipadayon ang pagpaambit aron nga makahimo kita sa pagtimbang-timbang sa butang kamatuoran. Nganuman kay naay kamatuoran igsoon, so diha tas kamatuoran. Kinahanglan nga ang kamatuoran mao ni atong gitawag nga dapigan. Karon pangutana, di ba ang giwali karon sa daghan magwali kamatuoran man kay pulong sa Dios? Yes. Di gyud nato na malalis. Ang ilapod gidala kamatuoran nga maong pulong sa Ginoo. Apan dili tanan magwawali mga suking tigpaminaw. Mga igsuon ko nag-view sa Facebook Live. Timan niha, dili tanan magwawali igsuon. Iyas Ginoo. Mao na atong bantayan. Dili tanan magwawali iya sa Ginoo. Nga kana magwali kay gidala ang pulos Ginoo iya na sa Dios. Mao na atong bantayan. Karon unsaon nato pag-sure mga igsuon nga kana nga magwali dili iyas Ginoo? Unsaon nato pag-sure? Unang-una, ang prinsipyo sa Biblia nga magwali nga iya sa Dios nagdalag pulong sa Ginoo. Unsaon nato nga pure gyud na nga magwali gikan sa Dios? Ang prinsipyo sa Biblia igsoon kung imong basahon, Proverbio 24 versikulo 28, kung ikaw magasaksi batok sa imong isikataw, kinahanglan do na kay pasikaranan aron nga dili ka makaplagan nga naglimbong sa imong abil. Karon, ang pagsaksi ngadto sa isikataw mo nay pagwali nimo, nagwitness ka sa pulong sa Dios. Kinahanglan do na kay bisis, pasikaranan. Kay kung wa kay bisis o pasikaranan, wa kay gipanukaran igsoon nga kamatuoran nga maong Biblia, baka kun daw ka. Ang pangutana karon, ang magwawali mga kaigsuonan nagamit man Biblia. Nya unsaon pud nato ni nga daghan na kayo magwawali, daghan nagdalag Biblia, daghan ni reliyon nga libong ng uban. Tama na siya igsuon. Dili man pud karon pwede igsuon nga ang magwawali di magdalag pulong sa Ginoo, pulong gid na sa Ginoo ang ilang dad-on. Aron mahimong ebidensya sa ilang gisulti nga kamatuoran. Pero unsaon po nato pagpadayon sa pagdeterminar igsuon nga kining iyang giwali pure gyud nga iyas Ginoo. Naa. Mohatag kog teksto igsuon kay ato ning paniguruon ba? Kay maniguro ta ka sa pagkadaghan nga magwali. Jeremias, kanunay nako ni gibalik igsuon. Ako sa to pangitaon ang Biblia igsuon nga King James. Wait lang kadali ha, ako ning pangitaon King James nga hubad Bisaya mga kaigsuonan nga Biblia ang atong gamiton karon sa gitawag nga pagbasa.
Siya ang binay Biblia. Okay. Akong basahon mga kaigsuon ning kabuntagon karon ikaw nagapaminaw. Timan iha nga daghay nagdala og walis pulong sa Ginoo. Nya ila pud gidala ang pulong sa Dios. Karon kay pulong sa Ginoo, ebidensya na nga nagsulti sila kamatuoran. Kay ato karon gipasabot dili tanan magwawali iya sa Ginoo. But pasabot nagwali siya sa pulong sa Ginoo pero dili iya sa Dios na. Ato na siya masabtan karon igsoon. Karon ang prinsipyo sa Biblia sa usa ka magwali dunay bisis nga pamatuod niya which is maong Biblia. Karon kay nagwali pud ang mga tao gamit pud Biblia. Yes, tinuod. Pero unsaon nato paghatag sa ikaduha ba sa pagsusi nga iya gyud sa Ginoo naa siya igsuon. Bantay ninyo. Ako ni kanunay gigamit nga teksto buot lang nako balikon. Jeremias kapitulo 23 bersikulo 30 nagkanayon, busa ani akaron. Mingon ang Dios, ako batok sa mga manalagna. Kabantay og nahibalo ba mo igsoon unsa nay pulong manalagna? Mensahero na. Mao nay but pasabot. But pasabot kung atong iparaphrase, ako batok sa mga mensahero. Ato nang iparaphrase aron masabtan kaayo. Mingon ang Dios, ako batok sa mga mensahero. Sa to pa, dunay kaaway ang Ginoo sa mga mensahero kay batok man siya nakibatok dili niya kauban. Sa ilang mingon siya nga nangawat sa akong mga pulong. Naadi ay igsoon mensahero karon nga nangawat sa pulong sa Ginoo, di ba? Nagwali pero kaaway sila sa Ginoo. Batok siya sa Dios. Nangawat sa akong pulong but pasabot nagdala siya og pulong sa Ginoo nagwali kaso lamang kay dili kompleto kay iyang gikuhaan mao nay pulong pangawat. Nangawat sa akong pulong. Ang tagsa-tagsa gikan sa iyang isig katao. Naa na. Karon igsoon, duna di ay magwawali nga batok ang Dios kaniya. Sa ato pa dili kauban yang Ginoo, nagwali lang siya gamit ang pulong sa Dios. Nganuman kay nangawat siya sa akong pulong. Nagwali siya sa Dios, pulong sa Ginoo pero dili kompleto kay gikawatan niya ang tagsag-tagsa ngadto sa iyang isig katao. Buot pasabot igsoon, duna di ay magwawali dala ang pulong sa Ginoo dili completely ang ilang mensahe. Nganuman kay wala nila itug-an ang kamatuoran ngadto sa mga tao nga angay isulti hinungdan nga ilang gikawatan. Unsay nahitabo karon sa magwawali igsoon? Ha, mao na itiman-an nato. Ala naa di ay no? Naa di ay sa Biblia nga unsa magwawali nga batok siya sa Ginoo. Ang Dios dili kauban kay batok gud siya sa Dios. Nganuman kay nangawat sa pulong sa Dios. Giunsa nila pagpangawat ang pulong sa Ginoo ngadto sa tagsa-tagsa sa mga tao. But pasabot ang mga tao ilang gihingawatan sa kamatuoran wala gitug-anan. Hinuon ang ilang giwali igsoon dagdag bawas. Kung baga dunay kulang ug usay na sobraan pa. Unsaon gyud nato ang eksakto nga pagwalis pulong sa Dios? Naa. Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 17 ni siya igsoon. Ako ning basahon nagkanen ang pulong. Nagkanen siya. Sa bersikulo 18, akong pasidan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesya niining basahona. Ang adunay magadugang niining bisag unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahon. Ug kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesya ha pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Di man na nato igsoon ha. Naanay dugang ebidensya aron masurebol nato nga kining magwawali karon iya gyud sa Ginoo. Di ba? Nganuman kay magpaas it which is ang iyang dala pulong sa Dios. O di wali gud niya ang pulong sa Ginoo. Pero bantayan nato kanang magwawali nga iya sa Ginoo ang gihatag nga pruebas Biblia kinahanglan dili kuhaan, kinahanglan dili dugangan. Sa ato pa igsoon dunay magwawali nga gikuhaan ang pulong hinungdan nga kulang ang ilang paambit sa mga tao. Naapoy magwawali igsoon nga ilang gidugangan nga ang pagdugang nila doon na dako nga sipyat nga numan kay naghimo sila og misleading, naghimo sila og kaugalingong interpretasyon.
Mao ni nga atong bantayan sa ato pa kung ang magwawali nga magkuha og pulong sa Ginoo, wala na nagtug-an ngadto sa mata mga tao. Buot pa sa butigson kay wa magtug-an og tinuod, kay wa gitug-an ang matuod ilang gitaguan. O di ba? So kuhaan pud daw og bahin sa kinabuhi. Katong nagdugang, unsaon nila pagdugang sa mga wali? Magamit sila og gitawag nila gitawag siya nga interpretasyon. Maghimo sila kaugalingon nila nga mga interpretasyon, ma-mislead ang tao, mao to'y pagdugang. Karon kung dugangan pud kag og hampak. Unsa man di ang gusto sa Ginoo nga mga pagwali is exactly ra gyud igsuon sumalas Biblia nga maong kamaturan. Mao ni ang ipasinggit karon sa Ginoo. Karon kay ang problema igsuon kay nadominar man ang mga tao. Naunsa pag-mislead ang mga tao karon? Instead nga ang magwawali mao imong paminawon kung kanang iyang wali iya bas Ginoo dili. Pero nabali igsuon kay ang mga tao karon ang ilang gilantaw kadtong mismong personal nga magwawali. Nganuman, didto sila mo believe labi na paglantaw niya kini. Motuo ko nganuman professional ni nagwali. Dako ni grado, naka-eskwela na og theology, di ba? Sa ato pa di gyud ni masayop. Diha namang gud mosulod igsoon ang gitawag nga interpretation. Instead nga ang iyang giwali mao atong susihon kung husto ba unya kita maoy mo mususi ni ana. Gikinahanglan po di ay ang matag-usa nato igsuon nga mususi ta sa iyang giwali kung unsa ka tinuod. Mohatag kog usa ka teksto. Lucas kapitulo 1 bersikulo 4 igsuon. Ako ning basahon na. Lucas 1 bersikulo 4 naa siya mga kaigsuonan. Aron nga makabantay ta kay pirting pagdagsang karon sa mga wagwali igsuon. Grabe gyud pagdagsang. Unya ang pinaka-worst pagid karon kay katong mga wali nga mga dili gyud tinuod, ila pang akusaran nga katong nagwali nahimo ng bakak. Nganuman tungod sa pag-distort nila sa kamatuoran. Ang ato po diya himuon kay midagsang mangbuwali aron di gyud ta malimbungan igsuon naa atong himuon aron imong maila Lucas 1:4 ang pagkatinuod sa mga butang nga gikasugilon kanimo. Unsa kuno? Aron imong maila ang tinuod sa mga butang nga gisugilon nimo. Sa ato pa pag-ingon nga mga butang gisugilon, giwalihan ka. Brad, mauni siya brad. Bawal, mauni si brad, dili pwede maghimo ana. Mauni siya brad ang prinsipyo nga is Ginoo. Aron imong maila nga tinuod ang mga butang nga gikasugilon nimo, unsa may atong himuon pod nga gikawalihan ta igsuon. Kini siya dili ni mga close-minded kining gisgutan dinhi. Unsa may himuon? Mao to ang miingon diha sa Buhat kapitulo 17 sa may bersikulo 11 ato ning basahon. Mao ni siya ang pinakanindot. Buhat 17 bersikulo 11. Unsa may buhaton nato aron atong maila kung tinuod bang mga butang nga atong nadunggan gikasugilon. Mao na din atong himuon kanon igsoon kay lagi pirting pagdagsang sa magwali. Walay magwali nga dili mga nagdalag mo ingon tinuod kay lisod kayo brad bakak ning ako wala pulos tinuod. Ingani ra nga atong himuon aron maila natong mga butang nga tinuod nga natong nadungog sa ilang gitaho naa. Unsa may gisulti? 17:11 sa Buhat. Ang mga Hudiyo dito bukas pa og huna-huna sa mga taga Tesalonika. Unsa kuno? Kining mga Hudiyo ha dito sa Berea open-minded, bukas og huna-huna kaysa mga taga Tesalonika. Sa ato pa dunag gyud di ay mga tao karon igsuon nga sarado, close-minded. Naagyud. Pero kuan na sila Kristohanon. Pero walihan close-minded. Naa biblically naa igsuon. Kay kini nga mga Hudiyo ha bukas pa og una kaysa mga taga Tesalonika, kining taga Berea open-minded. Unsa may ilang gihimo? Miingon din sila. Mahinangupon kaayo silang mamati sa maing balita og matag adlaw nagtuon sila sa kasulatan aron pagtingno tinuod bagayod ang gisulti nga ilang nadungog. Naana di ba? Mao ning atong buhaton igsuon, dili kay puros rata sirado sa huna-huna kay naatay relihiyon, naapod tay pagtuon, unya dunay mga mensahero nga atong madunggan, di na ta maminaw. Sayop di ay na siya igsoon in Bible implication. Sayop kay sa Biblia, hinuon dunay duha ka klase, sarado, dunay open-minded. Asa man ta dinhi igsoon mo dapig.
ikaw karon sa sarado hunahuna o bukas ang hunahuna. So, ang akong nasabtan kining mensahe kadtong bukas ug hunahuna. Nganuman, once gani open-minded ka, dunay mensahe nga imong madungog igsuon, ikaw mismo maoy mo confirm pinaagi sa imong pagsusi, tinuod ba katong iyang giwali? Bisan diha sa imong pundok. Di ba? Naa mo tay mga pundok, naay mga magwali diha. Susiha din ang ilang gipangwali. Husto ba gyud da sumala sa Biblia? Kita na dayon maay mag-confirm husto ba kay so paday natong pagsusi. Og sa atong nga madunggan nga mga mensahe igsuon, kita na dayon maay magtimbang-timbang kung tinuod. Kung pananglit ang imong nadunggan nga wali, pag-confirm nimo, sayop man iyang giwali. Nganong imo man to dawaton? Di ba? Nga imo namang natino, pero sa diha nga imong gitino, pag husto, mautoy dapig igsuon. Pag husto gani, unya imong ikomparar sa imong dati nga gituuhan dili mao, kadto mo ipadayon. Maunay point nga gipaabot diha. Pero ang problema karon igsuon kay ang mga tao mo direct lang sila og conclusion, sayop nang imo lagi, husto ning ako, namina wala. Nganong imo manggisulti nga sayop ang iyang giwali nga wa man ka maminaw, kay ang imong gipaminawan ang imo ragid kaugalingon. Take note igsoon ang prinsipyo sa Biblia mao di ay ni. Sa Job 5:27 ato ning basaw na, Job kapitulo 5 bersikulo 27. Mao ni siya igsoon ang husto gyud. Murag ang Biblia nagtudlo bitaw sa paglatid kabahin ni ini nga kahimtang tungod kay mostly karon sa mga tao nga naagyoy mga naabitaw ilang mga pagtuuna, paggituuhan, kanang diretso na din sila konklusyon nga husto. Unya sa diha nga muwali ta igsuon nga agin sa iyang gituuhan, ingno na din ta ng hilabot ng daot ng atake, which is wrong na siya igsuon nga application sa Biblia. Ato ning basahon. Unsa may gipahayag sa Biblia aron nga mahigmata ta karon? 3 asa ni siya? Job 3 ba 5:27 sorry igsoon. Job 5:27 na ganin ani akaron kana atong gisusi mao ni siya ani akaron kana atong gisusi mauman kana patalinghugi kana kini di ay pagsusi nato do na gyud ay pagpatalinghog kayo nagsusi man ta nagconfirm man ta og kana tulitimbanga alang sa imong kaayuhan. Kabantay mo aning statement ni Santong Job igsoon, tulitimbanga alang sa imong kaayuhan. Buot pasabot igsuon, kita karon nga naas pagpangalagad sa Ginoo, nga nagpailalom tas mga pundok kung unsang pundok nga naa nato karon. Dili siya di ay babag ang pagpaminaw sa mga wali karon, nga midagsang ang magwali ato nang paminawon. Unya itino nato, susihon pud nato, ato dayon timbang-timbangon, husto ba tong iya o dili. Kaysa di ta maminaw, unya mo konklusyon din ta pagdaot man ang imo brad, wa gani ka makapaminaw pa, di ba? So ang Biblia nagtambag kana kay ato manggisusi karon tulo timbanga alang sa imong kaayuhan. Unsa may imong timbang-timbangon mga viewers, mga tigpaminaw, kung way imong gisusi, way imong nadunggan, di ba? Mao na gitawag igsoon one-sided. Ang imo ragad sa imong side mo imong gipaminawan pero wala na kay pagsusi sa uban. So wala kay timbang-timbangon unsa ang tinuod aron diha ka sa tinuod nga imong gipili. Biblia ha? Unya dugang pa gyud igsoon. Sa Biblia ang mga apostoles nagpromote sila sa pulong kamatuoran. Wa kay mabasa sa Biblia nga mga apostoles nagpromote og relihiyon, which is karon ang relihiyon perting daghanan na. Basahan ra gud igsoon. Sa 2 Corinto 13 bersikulo 8. Wala kami mahimo sa pagbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Unsay ingon sa mga apostoles? Wala kami mahimo sa pagbatok sa kamatuoran kundi pagdapig sa kamatuoran. Pero lahi karon ang mga tao ang gidapigan ang relihiyon pero wala nila dapigig kamatuoran. Nga naman, puros relihiyon. Mo na nga, kitang tanan igsuon, subjekta sa pagsusi pagid nga kini nga relihiyon, mao bagid kini, kay basig mahimong sayang ba? Nga naman, dili ta maning kamot sa pagsusi igsuon, pagpadayon pagsusi, daghan gud karon relihiyon. Puros nagklim tinuod, asay tinuod nini, kay usa ra man niya Ginoo. Mo na nga, miingon ang mga apostol, alang ka na mo, di kami makabatok sa kamatuoran, kung dili mo dapig lang yung may kamatuoran.
Unsa gani atong dapigan kamatuoran, ayaw gyud ng relihiyon. Kay once unahon nimong relihiyon sa pagdapig, di na gyud ka maminaw. Kay husto na gyud ang imuha. Kay ang unang nimong gihimo, gidapigan nimong relihiyon. Pero ang mga apostoles naghatag og kanang lead igsoon, unahon di ang kamatuoran. Pag unahon gani nimong kamatuoran pagpaminaw, igsoon makasabot ka. Dili kay pungot pun maminti kay imong nauna atake gud ng imong brad. Dili atake. Nahimo lang atake kay ang imo manggod nasabtan o gituuhan sayop sumalas Biblia. Hinungdan pagbasa sa magwali nga naigo ta igsuon ato dayng gunahuna nga atake. So ang ato lang gihunahuna pagdapig sa reliyon bisag di insakto pero ang kamatuoran atong gisalikway. Husto di ang mga apostol, kamatuoran maoy unahon kay way pulos kong relihiyon kung ang atong relihiyon wag maglakaw sa kamatuoran. Kabantay mo karon igsoon, unsa may wali karon sa mga leader, ayaw pamati ana, naa gani musaka sa inyong balay ayaw dawata. Gamiton ra ba din nila ang 2 Juan 1:10. Kuyaw lagi po nang magwali, ayaw dawata. Di ba? So husto ba gyud na ison sa Biblia dili oy. Ang dili ipadawat nga dunay musaka igsoon nagwali to og mga dautan nga mga wali. Mao toy dili ipadawat karon kung ang iyang giwali matarong, unya imo na dayong gisalikway, giunsa nimo pag-sure nga dautan tong yang wali. O di ba, di sayop tungod na sa pag-educate igsuon sa mga leader nga dunay gitaguan nga mga kamatuoran nga wala gisaba. Hinungdan nga ang Biblia nag-ingon nga ang magwawali dili mo wali og dugang, dili mo wali og kulang. Karon, unsa may atong dugang responsibilidad niining tanan igsuon? Kay doon na bugit tayo timbang-timbangon samtang magatimbang ta dito ta mudapig. Kung truth seeker ka igsuon, ang kamatuoran imong pangitaon diha gyud ka sa Biblia. Biblia kung truth seeker ka. Kay kung dito ra gyud ka sa reliyon nga imong gipasakupan, ang mensahe dito igsuon puros pag-edukar nga way kagawasan ang tao. Ayaw mo paminaw ana, ayaw ninyo dawata, ayaw ninyo abi-abiha. O dili ba? Giunsa nimo pagsur nga katong iyang wali igsoon dautan to. Unsaon nimo pag-confirm sa imong kaugalingon nga nahimo kang husto sayop tong iyang wali. Nga dayon ka diyan mudtuo sa gibrinwa sa mga leader ayaw dawata, ayaw kumustaha, ayaw abi-abiha, ayaw pasudla. Dili ba igsoon? Kay ang Dios na ay kagawasan. Kung nanudlo ganing mga leader sa ing anak nga mapamaagi, buot pasabot igsoon way espiritus Ginoo. 2 Corinto kapitulo 3 versikulo 17. Unsa may gisulti sa apostoles? Ha? Miingon sila, ang Dios espiritu asa gani ang espiritu ana ang kagawasan. Kung naay Dios sa imong kinabuhi, naay espiritu sa imong kinabuhi, maghatag kag kagawasan. Pero kung imo ganing did-an ang imong kaugalingon kay naminaw ka sa brinwa sa mga leader nga ayaw dawata, ayaw kumusta, ayaw paminaw, di ba na ana igsoon kadaghan ko na encounter nga ako na encounter during sa mga groundworking, mga house to house. Ing ana giunsa nimo pag-sure nga kadtong usa ka tawo nga imong gibalibaran nga nagdalag wali, dautan tong iya nga ikaw sarado na dayon. Giunsa nimo pag-sure nga wa ka maminaw sa iyang mensahe nga dala. Moingon manggod nga basi manggod mo madanis bakak dili ing anak kabugo ang tawo igsoon, dili ing anak kabugo ang tawo. Kay naatay panimuot gamito nato inatong una-una og pagsabot. Karon ang iyang giwali nga madanita kung wala sa Biblia, imposible pud igsuon nga wad-an tag panguna-una. Di ba? Di lang gyud ta mo dawat sa tinuod kay pulos lang reliyon atong gidapigan, wa na ang kamatuoran. Way pulos di ay nang reliyon unaw natong dapig kun ang atong reliyon wa maglakaw kamatuoran. Unahang kamatuoran aron makasusi ka gikan niini. Naay tambag sa Biblia igsuon, dugang. Lamentaciones 3:40. Ato ning basahon Lamentaciones ha. 3:40. Sunod man ni sa Jeremias pagbangutan. Ako ning basahon na alang ni natong tanan kana bitong mga close-minded, mga dibutado kaayo nga nabrinwa sa mga leader. Kuyaw lagi ng mga lidera isang kuyaw po ng mga tao na himong uto-uto. 3:40 sa Lamentaciones. Susihon ta og sulayan ta ang atong mga dalan. Mamali kita kang Jehova. Unsa gani giingon ang Lamentaciones? Susihon ta, sulayan ta ang atong gitawag igsoon nga mga dalan. Kinsay gani mo sulay? Kinsa gani mo susi? Kita. Kita mismo. Ato kaugalingon. Unsa may atong susihon?
ang mga dalan. Unsa man ni nga dalan igsuon? Sa Biblia nga gimin sa dalan igsuon pundok na 24:14 sa buhat. Ang dalan nga gitawag nila nga pundok ako nag-alagad sa Dios ug sa akong mga katigulangan nga nagtuman sa kasuguan ingon ni Pablo ug nagtuo sa tanang nasulat sa mga propeta. Kini di ang dalan nga ipasusi nato, kita mismo mao'y mosusi. Dunay atong kaugalingon obligasyon. Pero nakahimo ta kapag susi sa atong mga dalan igsoon o pundok? Wala. Nganuman, brainwashed man gud ta sa mga leader, ayaw dawata, ayaw abi-abiha, ayaw kumustaha, ayaw pasudla. Dili ba naa ba na espiritu sa Ginoo? Wala. Dili ing ana ang Dios igsoon nga kuhaan natog panimuot ang mga membro. Pero ang mga leader karon igsoon, didto ni believe ang mga membro amo tuo ko niya. Wa nay makasama nila nga kabright. Pero wa ta kay balo igsoon nganuman kita mismo kulang sa pagsusi. So ang responsibilidad nato sumala sa Biblia kita mismo mosusi. Nganuman unsaon nato pagsusi? Unang-una ang wali sa pulong sa Dios. Kini bang akong pundok tinuod ba kani? Di ba? Karon unsaon nato pag-sure nga ang pundok nako nga gipasakupan tinuod? Dinhi ta igsuon. Unsaon nako pag-sure nga kining akong pundok nga gipasakupan tinuod? So dinha ta magsusi dayon pagsugod. Iya ba kanis Ginoo? Kay perting dagana karon sa pundok. Iya ba kanis Ginoo? Unang-una nato nga himuon ang iyang giwali dili iyang kabubuton kun dili gikan sa Ginoo. Asa na mabasa? Juan City 17. Naa si Exxon. Ato ning kumparahon ang duha ka teksto. Naa ha? Juan Kapitulo 7 versikulo 17. Mauni siya ang atong unang pagsusi sa atong mga pundok karon. Naa Juan 7:17. Dili kay puro ra gyud ta dapig. Di ba? Wa na tay panahon igsoon sa pagsusi. Kay giuna na tug pundok na tuig igsoon, way pulos ng lunod pate tas pundok. Apan wa tay kulang tas pagsusi bisag wa na mao ang pagdumala, ato lamang gidawat. Kita maoy dako nga kasayupan. Naa. Unang pagsusi sa pundok igsoon. Juan 7:17. Kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nan iyang mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugalingong kong pagbulutan. Dinhi nato masusi igsoon ang pundok nato nga kita di ay dunay takos ug dako nga tingwa sa pagsusi aron nga kining pundok iya bas Ginoo. Unsa gani giingon sa Lamentaciones 10:40? Mubalik kita kang Jehova. Sa ato pa nga do na gyud ay pagpangasaag nato. Masaag ta unang-una kung unahon natong pundok ug dapig. Kaklaro ato, sulayan ta, susihon tang atong mga pundok, unya mo balik dayon ta kang Jehova. Kay kung pagsusi nato nga dili ni mao ang gipangtudlo sa atong pundok kay kita dunay dako nga pagtinguha sa pagsusi, kay gisugo pud ta sa Ginoo nga kita mismo may mususi. Unsaon nato pagkabalik sa Ginoo? Pero pagsusi nato nga, husto man gyud ang akong pundok no? Kanang akong nadunggan sa maong magwali, akong gi-compare sa ako mas husto gining ako Go igsoon padayon. Kay sawa gyud kay pagsusi-susi karon. Kung ang imong pagsusi imong pundok dili gyud husto, ayaw pagpabilin. Kay miingon man ang Biblia gaina, balik kang Jehova kay nahilayo na ta. Karon, unsaon nato pagkahibalik sa Dios? Kay nahilayo ta. Samtang atong gi-confirm, uy, gisusi na ako murag bugat gyud ning murag di gyud ni maong akong pundok. Naa kun tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nan iyang mahibaluan. Sa ato pa kung magbuhat kuno kita og kabubuton sa Dios bisan kinsa masayod ta. Nganong masayod man ta kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang akong sa kaugalingong kong pagbuot. Diha nato masayran kung kanang iyang giwali iya ba na gikan sa Ginoo o nagwali-wali lang pud na siya gamit ang Ginoo pero dili gikan sa Dios. Kay unsa man di ayang giwali igsuon nga dili nagikan sa Ginoo sa atong mga pundok. Naa igsuon ato ning kumparahon ang teksto ha. Buhat 18. Buhat 18 kapitulo 13. Naa pod, naaragod ato ning basahon ng mga wali ha. Buhat 18:32.
18 versikulo 13 nagkanayon ang pulong. Nga nag-ingon kining tawhana na nagpangdani sa mga tao sa pagsimba sa Dios. Sa ato panagwali, nagdanigod. Kining mga tawhana unsay gihimo na nagdani sa mga tao sa pagsimba sa Dios. Di ba? Brad, simba sa amo. O kining among relihiyon. Gidani ni mga tao nga mo simba sa Ginoo. Sa ato pa ang imong purpose dili dautan. Ano man para Dios gud na. Apan nag-ingon ang pagpadayon sa paagi nga supak sa balaod. Kabantay migson? Naay nagwali karon, Brad, o kining among relihiyon. Pero ang iyang giwali kabubuton ba sa Ginoo o dili na kabubuton sa Dios? Kabantay mo? O sa may giwali nila, simba brad sa Dios, gidasigid ka. Yes, simba ta. Dios gud na. Pero supak sa balaod. Kabantay mo karon igsoon daghay mga relihiyon karon nga ang gisangpit Ginoo. Pero unsa may ilang doktrina gikan ba sa Ginoo? Dili supak sa balaod sa Dios. Mao na sa igsoon. Karon kun imo ning susiyon imong pundok, kumusta igsoon? Kini nga akong pundok nagtudlo bag balaod sa Ginoo? Diha na gyud igsoon mailhan. Unsa may gitudlo? Wa na'y napulo kasugo, Brad. Wa na. Tuo lang. Luwas na. Husto ba na igsuon? O di nagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa balaod. Nagtawag-tawag kag Ginoo, Dios imong gisangpit, pero ang giwali puro supak. Brad, tumantang napulo kasugo, wala na nang napulo kasugo. Wa na. Ang ilang reason, iyara na sa mga Hudiyo. Liman ka na igsoon. O di ba? So sa laktod, husto di ay ang Juan City di City. Makabuhat si bisang kinsa kung tuyuon ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios kung ang iyang giwali gikan bas kabubuton sa Ginoo ug iyang iyarang kaugalingon. Sa ato pa kung ang imong giwali kabubuton sa Dios, wala nimo gisupak ang sugo. Pero kung ang imong giwali gisupak nimo ang sugo sa Dios, unsay giingon? Kadto nga mga magtutudlo nagtudlo sa ilang kaugalingon. Tanawa ra gud ang ilang kaugalingon pagwali, Brad. Simba ta pero supak sa balaod sa Dios. Gusto ba ganun igsoon sige tag simba sa Ginoo, sige tag sampit, pero ang balaod sa Ginoo atong gisupak? Dili gud na mao bitaw miingon si Kristo. Tawag-tawag mo nako pero wa mo'y tuman-tuman og sugo. Di ba? 6:46 diha sa unsa na siya? Lucas. Karon mga kaigsuunan. Karon naabay mga Kristohanon nga dili maluwas. Ha? Kay kaluwasan kini ato kinabuhing dayon atong tinguha diri oy. Karon naabay mga Kristohanon nga dili maluwas sa inyong hunahuna. Naabay mga Kristohanon nga dili maluwas? Yes, daghan. Ha? Ngano man, kay ang gisunod nga pagpanudlo dili nakabubuton sa Ginoo. Ang ilang gisunod kadtong pagpanudlo nga kaugalingon rang tinudluan. Unsay kaugalingon tinudluan sa mga wali karon? Pasimbahon ra ka pero pasupakon kag balaod sa Ginoo. O di ba? So kana Kristohanon gyapon sila. Nangalagad sa Dios pero ang resulta puro supak sa Biblia. Imagine ra gud igsoon kung atong gamiton bitaw nga atong sentido komon ba. Mangalagad ko sa Ginoo. Husto ba ning akong pagpangalagad sa Ginoo nga supakon ra nako ang sugo sa Dios? I-reconcile daw kuno igsoon. Magunay akong nalibgan. Ako ning gihimo anang video ba? Unsaon pag-reconcile ba? Nga nung daghay magwawali igsuon nga nagdalag pulong sa Ginoo niya ang ilang wali the same pattern, puro supak sa Dios, sugo sa Ginoo. Kabantay mo igsuon? Maunaya diha ta magsunod, pagsugod, pagsusi sa atong pundok. Diha ta magsugod. Paki-comment igsoon sa iyong pangutana, mayong paglantaw ni Ramon Talisaysay bro ug si Rim Tuto. Og si Yana Quarteron, oy Ramon Talisaysay na asbutuan bro, imo nang business imong gi kuan karon, gi dumala. Nindot ang imong business bro kung imo na. So ang Ginoo mga panalangin. Mayong buntag pastor, kusog atong monitor diris baryo. Sige, pakusgi pagyud. Lulong ang pito, mayong buntag pastor, unang Pedro 4:11. Yes. Ang gisulti sa unang Pedro 4:11, ang magawali
kinahanglan magawali sa pulong sa Dios. Di ba? Kadtong pure nga pulong sa Ginoo, wala nay halo bitaw igsuon nga mga tuis. Di ba kay sultian ta sa tinuod igsuon ang tinguhaon gid karon sa kaaway, tuison ra gid ang pagtulunan sa Ginoo. Karon, diha na din ta magsugod pagsusi. Uy, di nga akong pundok no. Grabe gyud na ako sinangpitay nang uban igsoon og musangpit, halos ang uban mga hayang maglumpat-lumpat, magsinggit-singgit, magpagpagpagpag, di ba? Dili man ni pangdaot ako igsoon, dili man ko. Kabantay mo karon sa magwawali, mga desperate moves nga mga wali. Kabantay mo igsoon, hit treat man na siya, di man na mao nga wali, kabantay mo. Although nga gipaabot nila kamatuoran, pero ang ilang move, ang ilang aksyon dili mao. Di ba? Kana bitong ako lang i-mention na gamay kay nakakita ko sa video karon. Kana bitong rosarihan bitaw sa mga Roman Catholic. Iya bitong gilaytiran, iyang gisunog to prove nga piki ko no. 'Di ba? Pagingon gani piki di na doktrinas Ginoo. Husto man ang dili na doktrinas Ginoo, pero ayaw ipakita nga sunugon. Nganuman, dili na mausya ang pamaagis minsay, sulti ilang. O di ba mao ni akong point diha igsoon. Nagdala tag kamaturan pero wala mao ang imong pamaagi. Aron imong i-prove nga piki gyud na imong gisunog. Ayaw. Dili na ta maghimo nga ana igsoon. Kay lain na pud na kaayo. Wa gani makabuhat ang mga apostol ni ana. Bisan gani si Miguel Arcangel nakig-istorya siya siyawa diadto sa Judas 1:9. Miingon gani si Miguel Arcangel, ako dili ako makasulti kanimo niini kun dili ang Dios ra magbadlong kanimo. Di ba? Husto nga piki na nga mga doktrina kanang mga rebulto kanang mga rosaryohan, piki gyud na igsoon, di gyud na doktrinas Ginoo. Isulti lang nga dili na iya sa Dios. Pero kung nagdala kag kamatuoran unya ang imong move sa mensahe pamaagi, imong gisunog, bisag kinsa igsoon, bisag ikaw Katoliko masuko gyud ka. Mura og makita bitaw igsoon nga dili mao ang sistema sa imong pagwali sa kamatuoran. Dili na mao. Kung baga ingnon bitaw ka nga waray respeto. Di ba? O naamang guta na tay respeto nawala lang tungod sa imong pamaagis pagwali. Mao na akong point diha igsuon. Ang ato diri kinahanglan nga mosusi ta sa atong kaugalingon kay daghan gud karon mga mensahero. Ano ato pag-sure nga kana ang iyang dala tinuod. Unsaon nato pag-sure mo tuki ta, mosusi ta. Husto ba ning akong pundok? Unsaon nato pagsusi? Pinaagi number 1 sa mga teaching doctrine igsoon sa mga pagtudlo. Ha? Unsa may ilang pagtudlo? Kaugalingong pagbuot na. Unsaon gani pag sabot nato sa kaugaling pagbuot, Brad? Okay ra ni Brad, bisag walay suporta nga teksto. Okay ra ni Brad. Kanang example mingon ta. Karon igsoon ang pinaka-isyu. Unsa? Daghan. Unsa kuno? Pwede maghimo og larawan. Di ba? Kita ko karon sa vlogger nga si FD. Ang mga protestante walay mga larawan nga mga Diyos-Diyos sama kan Malok, kang Baal, kang Astarot. Ang SDA kuno wala pud ni ana. Ang mga Roman Catholic wala pud daw sila'y mga rebulto nga mga Diyos-Diyos sama ni ana iyang ginganlan Astarot, Baal o Malok, Mulok. Wala pud kuno ilaha. Ana na pud siya. Ang mga protestante walay kirubin. Ang mga SDA walay linilok nga kirubin. Kaming mga Katoliko ingon niya dunay mga linilok nga mga kirubin. Karon kinsa may masinupakon nato ani. So iyang wali ang masinupakon kanung wala nagbaton og linilok nga larawan o kirubin. Di ba kay sila kuno nagbuhat. Sa Biblia na ay nagbuhat og linilok nga larawan kirubin naa, di nato na malalis. Beside na wala na. Unya sa Katoliko perting daghan naman gid igsoon di lang kay kirubin. Dapat ana kirubin lang unta na kung magbiblical basis ta. So mao nay gitawag igsoon nga pamaagis pagwali ba? Di ba? Pamaagis pagwali. Tinuod na ay kirubin, di malalis. Pero unsaon nimo pag-reconcile kanang uban nga mga larawan diha? Di ba? Unsaon nimo pag-reconcile? Naabay mga apostolis.
Naabay Ginoo nga nag-ingon, buhati ang akong dagway og linilok nga larawan, si Maria, si Pablo, si Pedro, si Jesus Christ, naaba. Wala man lagi. Unya nganong nagbuhat man pud mo? Tungod kay inyo lamang gihimo nga guide, lead nga naay kirubin. Wa man tay supak kay gisugo man to sila sa Ginoo. Kirubin ra pod, wa nang uban. O di ba igsoon ingana ba ang punto nako nga unsaw na to pagsusing ang giwali sa atong magwali maunay punto nga gipaabot. Di ba? So ingana siya mga kaigsuonan. Karon unsa may pinakamin nga isyu? Kabantay mo igsoon, ako nang sulbaron ka ng kirubin. Naibalo ba mo igsoon? Nganong gipabuhat si Moises og kirubin? Dunay purpose. Unsa may purpose igsoon? Didto ang Dios makig-istorya. Og maoy pananglit atong topic. Ato lang daklitan gamay. Unya, samtang gipabuhat si Moises og kirubin igsoon, dunay sakto nga bisis. Dunay sukod. Dunay gyud gihatag sa Ginoo nga panag-ingnan nga mao toy sundon. Karon og magbuhat og kirubin igsoon ang simbahan. Unsa may imong bisis nga mao gyud nay sukod. Dili ba wala? So dako gid kalainan. Unya mingon, asa to pang Ginoo Katoliko? Unsa nang ison. So kung magwali tag kamaturan nga wala na siya instruction sa Ginoo, ato lang isulti. Akong point ba? Ato lang iwali. Usay lagi ingon ta nga panghilabot kay dili man gud nila madawat na nga pagwali kay wa nila nagituuhi which is sa Biblia mao gyud tinuod nga bawal gyud na. Ang ako lang punto nga gipaabot ba nga wali tag tinuod, ayaw lang gamita og mob nga maka hit sa usa ka pundok. Atong akong gihimog example nga gisunog niya ang rosaryohan. Dili na mao, husto nga piki gud niya nga doktrina kay panudlos Ginoo, ayaw lang ipakita nga sunugon nimo. Nganuman kadto mga Katoliko masuko gid igsoon, dili mao ang pamaagis mensahe. Okay. Unsa pagid karon nga mga wali igsoon nga kaugalingon gusto nila pagbuot. Ha? Kanang moingon bitaw nga kining baboy dirita kay sikat kayo ning baboy karon igsoon, kining baboy ipakaon na. Unsa may gamiton nila nga teksto? Di ba Biblia? Unang Korinto 10:25 mupalit ka mo sa bisan unsang kanunon sa nga ginabaligya dito sa merkado. Bisan unsa kuno nga kanunon nga gibaligya sa merkado, mupalit ka mo. Wa may merkado kuno nga walay baboy. So ang ilang interpretasyon mao gyud na pero ang teksto walay baboy nga gisgutan. Kadtong merkado nga ang gibaligya dito mga kanunon. Kabantay mo igsoon? Kanang merkado ba nga ang gibaligya dito kay dito man sa Korinto dunay merkado dito nga ang gibaligya makaon ra gitanan. Kay doon na po na maligya dito igsoon nga merkado nga ang ilang gibaligya kadtong gibaligya nila nga gihalad na sa mga Dios-Dios. Ito mag-ihaw bitalag mananap. Unya ang ilang ihawon nga mananap di man baboy para ihalad sa Dios-Dios mga karnero, kanding, baka. Ibaligya ko gihapon to nila, ila i-market gihapon ba. Mo na nga mingon si Pablo nga palit ka mo sa mga ginabaligya nga mga kanunon dito sa merkado. Ang ilang adtuan nga merkado ang gibaligya kanunon. Unsa man ay kanunon? Wa gyud toy labot ang baboy. Mao na nga ang atong application ato dayang i-apil nga ni sa Pilipinas. Sa Pilipinas mo anha ka og dinhi sa akong dapit, mo anha ka og merkado, na gyud baboy. So pag abot mo na ay baboy, mo ni application nila sumala sa unang Korinto 10:25 pero dili gud mao, mo na mislead. Karon unsaon nato pag-reconcile nga ang atong palengke na magid baboy, di ba kabantay mo igsoon? Ha? Kabantay mo? Ato ra ni basahon gyud pag-ayo. Kabantay mo igsoon nga miingon diyan nga walay pag-agad sa konsensya, gamit ang kaisipan. Pag sulod nimo sa merkado igsoon, gamita gunahuna nimo kaisipan. Pag tanaw nimo nga baboy, nganong mopalit man gyud ka? Nga na siya. Mo na point diha. Pero kay misleading karon igsoon gamit anang teksto wa na mao. Basta na lamang nga mopalit ka dito pero ang konteksto ana igsoon sa mga ginabaligya sa mga kanunon. Ang gibaligya didto nga market kanunon ra. Unsa may kanunon? Hinlo. Kanang baboy di na maapil sa pulong kanunon, di gyud na maapil. Pero kay giratsada nila giapil pag-apply nga ni sa atong market, merkado na ay baboy. Hinungdan nga moingon apoy di lagi mo palit, mo kaon kay pumalit ka mo sa mga kanunon nga gibaligya.
nga walay pag-agad sa konsensya o paggamit sa una-una. Duha baya diha ang gibaligya kanunon. Pag ingon gani kanunon, kana nga market ang gibaligya pulos hinlo. Kay ang baboy way apil sa linyang kanunon, timan igyo na ison. Mao na application. Karon, kung i-apply nato nga atong merkado na ay baligya nga baboy, ato din i-apply kay basta unay gibaligya na may baboy sa atong market, mupalit na gyud ta. Miingon ba si Pablo, gamit ang huna-huna. Pag tan-aw nimo nga baboy, gamit ang huna-huna. Baboy di ko mupalit dito ko sa baka. Ana tanang aplikasyon. Pero kay kita may buot-buot man, mao tang umingon nga ang iyang gitudlo, iyan ang kaugalingon dili nakabuton sa Ginoo. Mao na atong susihon igsoon sa atong pundo karon. Di ba? Mao na nga kun dili mo gamiton ni huna-huna, makapalit gyud ka og dili ipakaon, makakaon gyud ka kay wa nimo gamit ang huna-huna, gamiton nato igsoon. So, mao ni siya nga ato nga pagtuon no. Aron nato ni nga masabtan. Naghatag lang kog example. Sa nay oras? Alas 10:30, taas pa. Next na ko nga example igsoon nga gamiton. Ha? Kay ato lang gyud ni dalikyatan ang matag punto igsoon sa mga pagtudlo karon kay which is lagi atong gikumpara ang teksto nga mailhan makahimutas pagbuhat sa kabubuton. Ingon ang Dios nga kon ang iyang giwali gikan bas Ginoo o gikan ra siyang kaugalingong pagbuot. Karon kining mensahe igsoon sa Efeso 2:8. Sultian ta ka igsoon kung dili gani nimo ni sabton pagayo, daghan karon ang nangalaglag nangasaag tungod aning Efeso 2:8. Bago pa ko nakakita og video igsoon sa usa ka daghang man koy amigo gud sa Facebook nga mga pastor, mostly igsoon Protestant og mga Baptist. Kana bitong doktrina nila, one saved, always saved. Ang ilang gamiton gyud nga doktrina nga pinakakusgan igsoon, Efeso 2:8. Unya ila dayong parisan og Juan 3:16. Mahibong ka kung giunsa nila pag-mislead, paglibog ang mga tao sa message igsoon. Ako ning basaw na. Mahibong ka ba? Ako gipaminawan gi-mislead lang gyud ang tao. Efeso 2:8. Giunsa nila pag-mislead atong basaw na nagkanayon. Kay mao gyud kini ang pinaka mikuyanap pod nga doktrina igsoon sa one save always save. Ingon niya diri. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Saved by grace through faith igsoon. Unya miingon siya diri. Og kini dili inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Sa ato pa kining kunong kaluwasan nato igsoon, pinaagi sa grasya, buhat ni sa Ginoo dili ato. Kay kung kita mo ay mobuhat igsoon og kaluwasan, mao na ilang pagmislead. Kung kita kuno magbuhat sa atong kaugalingon kaayuhan, murag kita mo ay magpasigarbo. Ingana ang misleading nila igsoon, which is ang teksto husto. Nga ang buhat sa pagluwas nato iya na sa Ginoo dili ato. Unsa gani ang buhat sa pagluwas nato igsoon? Buhat na sa Ginoo. Ngano man buhat sa Ginoo? Kay iya nang disenyo disenyo na sa Ginoo nga pag-abot sa panahon nga mao ni ang iyang plano nga kaluwasan sa matag usa kanato. Ako ning dugangan iso na 2 Timoteo Kapitulo 1 versikulo 9. Nagkanayon igso no nga nagluwas kanato og nagtawag kanato sa pagtawag ngadto sa kabalaan dili tungod sa atong binuhatan, dili kuno tungod sa atong binuhatan. Dili tungod sa atong binuhaton kundi tungod sa iyang kaugalingong katuyuan og sa grasya nga iyang gihatag kanato diha kang Kristo Hesus sa wala pa ang kapanahunan nga walay kinutubon. Sa wala pa ma-establish ang kalibutan, doon na nay plano di ay ang Dios. Unsay plano sa Ginoo? Nga kana nga plano iya nang buhat sa pagluwas nato. Pinaagi ni Kristo sa grasya sa kamatayon. Mao nay punto. Sa ato pa ang kaluwasan nga plano sa pagluwas sa mga tao buhat na sa Dios. Nganuman dili gyud ang tao makabuhat sa pagluwas igsuon siyang kaugalingon. Nganuman kay nahilayo tas ginuhinungdan nga pinaagi sa iyang plano sa wala pa matukod ang kalibutan na ana ng plano sa grasya pinaagi sa iyang bugtong anak aron sa pagluwas nato ug kadtong pagluwas nato igsuon gikan sa kahimtang sa sala nga nahilayo ta
buhatos Ginoo. Diba iya to? Mao nay Episodio 8. Ang misleading man gud diha, wala na tay buhaton nga maayo. Kaya sureball ng kaluwasan pinaagis Ginoo. Naunsa na nun igsoon. Pero moingon din sila, ang tinuod nga naluwas, mo produce ka og good works, tan-awa ra gud na igsoon, libog ka lagi. Gimislead lang yun ang tao, gipasulod ang tao sa yano nga message igsoon aron makuha nila og kana nga message that was a scam igsoon. Kabantay mo unoy scam igsoon, unsa scam nga mensahe? Kanang mensahe bitaw nga gituis, gimislead ang mensahe sa grasya. Mao na siya, mao na tinuod nga scam. Di ba? Husto ang teksto nga ang buhat sa kaluwasan pinaagi sa plano sa Ginoo sa wa pa ma-establish ang kalibutan, naa na ng planuha nga ang grasya wa pa ang kapanahonan ni Kristo gitagana na niya. Unsa ni ang grasya? Hebrehanon 2:9, kamatayon sa atong Ginoo mao toy grasya. Pero giunsa nila paglid ang mensahe sa grasya? Tuo lang brad, kay kung kita mo imubuhat sa atong kaugalingong pagkamatarong, di kita maluwas, husto man na. Nganuman, kung atong pagkamatarong kaugalingon, pero kung ang pagkamatarong nga iyas Ginoo, mao toy luwason sa Dios. Di ba kabantay Megson, ambot kung nakuha gyud nako ang pinakamina ko nga ipaabot nga mensahe. Kini bitaw ang mensahe sa grasya bitaw. Daghay na nga laglag karon nga mga kalag. Partikular ang mga baptist nga mga teaching Megson. Sorry ha, wa ko'y gi-mention nga ngalan sa tao, pero nag-mention ko og usa ka pundok. Tungod kay mao man ang ilang doktrina. One save, always save. Nga kung magpadayon ka kuno, nga bisan pa kuno wa na kay buhat nga maayo himuon, once kuno nga naluwas ka, luwas na ka perminti. Kana siya nga doktrina igsoon, mao nay mislead. Ang atong pagbuhat sa pagkamatarong while nga naluwas ta, mao nay resulta og imo nang ipadayon. Wande Tyson, naluwas ta sa grasya. Unya ang resulta sa nakadawat sa grasya nga naluwas igsoon, mubuhat ka sa pagpadayon og matarong. Once gani nga muundang na gani kag buhat og matarong, kadtong grasya nga naa nimo igsuon, dili na to siya nimo maabil. Naara permanenteng kaluwasan, kanang kaluwasan sureball na permanenteng igsuon. Sureball kung imong ipadayon ang pagkamatarong nga buhat. Ato ning tanawon, ha, tama jud bro, Mike Acevedo. So, yes. So, comment lang mo isuon. Pwede mo makapangutana. Dinhi. Di lang ko magpasulod kay nakakunik man gud ni sa Radyo Standard. Di lang ko magpasulod sa live isuon. Karon, mao ni ang atong gi-explain. Kabantay mo? Giunsa din nila pagsuporta ang Episodio 8. Juan 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga pinaagi ni ana, dili malaglag kun dili makabaton kamong kinabuhing walay katapusan, eternal life. Pinaagi siyang anak. Ang iyang anak naghatag og kaluwasan, og kadtong kaluwasan nga gihatag permanente gyud to. Pero kung ang kaluwasan nga gihatag permanente, dili na gani nimo to siya himuon ang pagkamataro nga gihatag sa kaluwasan nga mao nay resulta sa grasya, imposible pud nga luwason kay igsoon. Ang ila karon kay misleading man. Once nga giluwas na ka, luwas na gid ka hangtod pagbalik sa Ginoo, bisag wa ka nagpadayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Mao to nga gigamit nako ang Juan city di city. Makabuhat ta, ako ning baliko na, mao gid nga atong bantayan igsoon. Juan city versikulo 17, kay kanang mensahe bitaw sa Episodio 2 daghay na nga saag ana ison. Juan city 17, kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nan iyang mahibaluan kon ang iyang gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang siyang kaugalingong kabubuton. So gikinahanglan yun nga ang giwali gikan sa kabubuton sa Ginoo. Unsa may kabubuton sa Ginoo? Diha sa grasya igsuon. Kabubuton ba sa Ginoo nga luwason ta pinagi sa grasya, unya dili na dayon ta mobuhat og kasuguan sa Ginoo? Mao man gud nang misleading igsoon, tungod sa grasya
sultian nimo og sugo di gyud na mo tuman. Di disgrasya. Giluwas tanganuman. Ingani siya igsoon ang plano sa Dios sa sinugdanan. Sa 59 sa Isaias versikulo 2, ang kahimtang nato nahilayo ta sa Dios. Layo kita sa Ginoo tungod sa sala. 59 versikulo 2 sa Isaias. Maunay nag-ulang nato sa Ginoo, di ta makaduol tungod ni ana nga tungod sa sala di ta. Dunay boundary. Og kanang boundary igsuon maunay gibungkag ni Kristo sa Efeso 2:14. Gibungkag ni Kristo ang boundary nga kanang sala iya nang giduphan aron mosulod ang ato nga kaluwasan. Mao toy grace. Grasya na luwas ta didto. Og kanang kaluwasan sa grasya permanente na kung ang imong pagkamatarong imong i-continue. Pero og di na ka mo alagad sa Ginoo, muundang ka katong grasya igsuon nga permanente tos kaluwasan sa kinabuhing dayon, di na nimo to maabil. Kay di man pwede nga ang grasya nga nagtudlog kaluwasan iya tong pangabugaran igsoon ang imong sala kay one save always save, di man pwede. Sama pananglit, hatag og ilustrasyon. Kung ikaw nakasala sa salaod sa panggoberno, dakpon ka sa pulis, ibalhog ka sa prisuhan. Sa diha nga mapriso ka kay naa kay sala, ingno na to ang sala nimo igsuon kanang ganayra, mapiyansahan ra. Pag piyansa nimo natural, napiyansahan nimo tong imong gihimo nga salaod, makagula ka gikan sa prisuhan. Karon kay nakagula ka pinaagis piyansa, human na piyansahan mubuhat na ka og daotan? Musupak na kas Ginoo, dili pwede. Nganuman kay kadtong imong piyansa igsuon, wala to nagtudlo nga pwede na ka mubuhat og daotan aron dili na ka mapriso. Ingana pod na kang Kristo. Si Kristo maoy piyansa nato igsuon, nga maoy nagbayad, maoy naglukat sa atong sala. Samtang si Kristo maoy naglukat, siya maoy grasya, siya ay nagpiyansa. Ang grasya nagtudlo og matarong. Human nga nagrasyahan ka igsuon, wala magpasabot nga mosupak na kas Ginoo. Lahi man karon nila pagtuis igsuon, kay ang grasya bahala og di na ka mga lagad, nagbuhat kag daotan, basta kay naluwas na ka perminti. Kinahanglan mo produce pa na igsuon og maayong buhat, og kana nga maayong buhat mo resulta na igsuon nga mapadayono nimo nga pagbuhat. Pero once nga muundang ka, di siya naa nimo. Ako ning dugangan na. Naa siya igsuon. Ang mensahe sa grasya nagtudlo sa pagtuman sa sugo. Nag-ading pa nag-ading pa ang akong accepting sa imuha. Na, kinsa gani ang grasya? Si Jesus Christ. Ato ning basahon na. Kung ang grasya nagtudlo ba nga di na ta motumang sugo kay mao ra man gid misleading diha. Awa nay sugo kay nagrasya na ta na disgrasya igsuon. Ako ning basahon ang grasya si Kristo ha. Siyang kamatayon. May piyansa, may lukat. Hebreohanon, nag-ading mong hinagid ako signal. Hebreohanon 2:9. Naa siya igsoon, no? Paminaw. Apan ang nakita nato karon mao si Hesus, siya nga makadiyot na himo una ubos sa mga malunda, nga gipurong-purungan og himaya og dungog tungod sa iyang pag-anto sa kamatayon. Aron nga pinaagi sa grasya sa Dios makatilaw siyag kamatayon alang sa matag usa ka tawo. Unsa kun igsoon? Si Kristo mao ang grasya. Pag-abot ni Kristo siya ang grace igsuon, pinaagi siyang kamatayon nga gisakripisyuhan ta alang natong tanan. Di ba? Tanaw na, ang grasya si Kristo. Karon kay si Kristo ang grasya, muduol ta niya. Kita ba nga nagrasyahan, muduol ta ni Kristo? Aron nga permanente ang grasya na anato, dili ta muundang sa pagduol kaniya sa pagpangalagad kay gikaluy ang tamo nay pinaka ubos nga termino nga pagpasabot. Nakaluy ang data. Gikaluy ang data ba nagrasyahan? Pinaagi ni Kristo. Kay si Kristo ang grasya sa kamatayon niya. Karon, kay si Kristo man ang grasya sa matag usa ka tawo, unsa may himuon? Mao ning giingon na dugangan ako para masabtan nato kay daghan nga mislead ani nga mga mensahe. Hebreohanon 4:16 nagkanayon. 4:16. Sa ingon ni ana uban sa pagsalig manuol kita sa trono sa grasya. Kinsay grasya si Kristo ang iyang kamatayon muduol ta aron makadawat kitag kaluoy
Kanang grasya mao nay term igsoon nga gikaluy-an datas kamatay ni Kristo. Aron makadawat kitag kaluoy og makakaplag kitag grasya, makatabang kanato sa panahon sa panginahanglan. Bot pasabot kay naluy anata ni Kristo kay ang grasya si Kristo ang iyang kamatay mo toy grasya gikaluy-an ta, muduol ta niya. Aron nga ang nagrasyahan mga lagad niya, motong mutuo ta niya. Pagtuo nato nga siya may grasya nagpakamatay alang nato, muduol ta aron mga lagad. Kay siya may piyansa. Karon kay gipiyansahan nata ni Kristo aron makabaton ta og paglaom sa kaluwasan, unsa may atong himuon? Magpakasala ta. Musupak na ta igsoon, di na ta mutuman. Mao man gunay misleading sa mga grasya nga message igsoon. Grasya na brad, tuo na agyod, kumpleto tuo ta nga kita gilukat niya. Siya mo grasya, siya mo nagpakamatay alang nato, muduol ta. Human nga muduol ta igsoon, karon kay muduol ta sa grasya, unsa may atong himuon kang Kristo? Muduol man ta niya. Magsikit ang supak. Kay ang minsay sa grasya wa magtudlo nga mosupak. Ha? Ako ning dugangan igsoon, balikon ako. Unsa gani ang minsay sa grasya? What is the message of grace igsoon? Episodos. Otso man to, akong lahusan ang 9. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo. Jis, kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron kita magagawi kita. Unsa kuno? Ang grasya si Kristo og maunay kaluwasan nato nga diha misud ang kaluuyay nato, biskay gikaluy-an ta, may chance na mga lagad ang mensahe nila karon sa grasya kay musupak na, di na mutuman, disgrasya. Kundili imong ilahos nga ang grasya di ay mubunga di ay sa mga maayong binuhatan nga ato kining gawion. Pag ingon gani gigawi nato, di ta muundang. Karon kung muundang tas paggawi sa maayong binuhatan nga kadtong maayong binuhatan, mao to ang resulta igsuon nga naluwas ta sa grasya. Kung muundang ka, naara ang grasya wa mawala. Mao to'y assurance. Kung muundang ka sa maayong binuhatan kay magagawi ka niini, kanang pulong magagawi, permanente gud na. Kung muundang ka, kadtong grasya igsoon dili to ibul nga maoy muluwas pagyud gihapon nimo. Nganuman, tan-aw ra gud na ang Hebrehanon 9:28. Ha? Muanhi si Kristo dili nalabot sa sala kun dili sa pagluwas ni adtong matinud-anon nga nangalagad niya. Pag ingon gani matinud-anon nga nangalagad niya, nagpadayon tog buhat sa pagkamatarong. Nagtuman to kanunay sa Ginoo kay pag anhi niya kaluwasan na dili nalabot sa sala. Busa kung ikaw nakadawat na sa grasya, naluwas na ka sa grasya, kung muundang ka sa pagbuhat og matarong magpakasala ka, dili na ibol ang grasya nimo igsoon nga muluwas paghihapon nimo alang sa langit. Sila kay lahi man, bisan pa unsa imong buhaton, basta naluwas na kay gagarantiya na to siya, luwas na ka perminti, di na mao. That is a scam teaching igsoon. Grabe ang nangasaag anak nga tinun-an. Ato ning dugangan na. Sa ato pa ang grasya, permanente na to gawion ang matarong. Okay. Balik ta igsoon sa Hebrehanon. Hebrehanon 5 versikulo 9. Naa. Ang grasya nagtudlo ba nga musupak na ta o nagtudlo sa pagtuman? Hebrehanon 5:9. Og sa nahimo siyang hingpit, si Kristo, retirado ni Kristo, siya nahimong tuburan na dayong kaluwasan. Samtang nahingpit si Kristo, nahimo siyang tuburan na dayon sa kaluwasan. Alang sa tanang magasugot kaniya. Pagkahingpit ni Kristo, nahimo siyang tuburan sa kaluwasan. Para kang kinsa sa tanang magasugot kaniya. Sa to pa, ang kaluwasan hingpit na nimo mabatnan igsoon pagbalik niya kung ikaw matinumano niya. Nganuman, wa man kamubulag ni Kristo nga mao toy grasya ug siya maoy naghatag og kasiguruan sa kaluwasan nga kinabing dayon. Ayaw og bulag. Aron di ka mahibulag sa kang Kristo nga maoy assurance sa kaluwasan nato kinabing dayon, unsa kuno? Musugot ta kaniya kay siya maoy magahatag sa tuburan nga kaluwasan. Unsa kuno himuon? Musugot ta niya. Pag-ingon gani musugot, ang mensahe sa grasya nga mao si Kristo dili na magsupak sa sugo.
patumanon man ta aron luwason ta. Tanawa karon ang naminsayan sa grasya ison, wali og naisugo, pirtig yun sinupakay. Tanawa ra gud nang nagwali og grasya, wali og napulo ka sugo, may managdili ka supak-supakon igsuon. Kay grasya na lagi. Ang nahitabo sa grasya nga naa nila, disgrasya. Unsa may resulta sa mga tao nga nailad anang scam nga pamaagi sa mensahe nga gituis ang grasya, di gyud igsuon makasiguro sa kaluwasan. Nganuman kay lahi man ila, padayon lang. Bisan pa di na ka magbuhat sa pagkamatarong. Ha? Kay ang atong binuhatan, atong kuno kaugalingon, dili kuno inap nga makaluwas tama. Ang atong kaugalingong pagkamatarong, di gyud na makaluwas kung atong kaugalingon. Pero pagkamatarong nga iya sa Ginoo makaluwas to. Ha? Atong basahon. Roma Kapitulo unsa ni siya? Roma Kapitulo 3 versikulo 28. Tinuod ba gyud nga ang atong pagkamatarong dili makaluwas kung ang atong kaugalingong pagkamatarong di gyud na makaluwas asa ato ra gyud na kaugalingon. Pero kung pagkamatarong nga gikan sa Ginoo mao toy luwason sa Dios. Ha? Mao na atong teaching diha sa grasya. Di kay i-mislead. Dili kita manggod sa kaluwasan wa tay dili ta makabuhat sa kaluwasan sa atong kaugalingon niwatan kay makapasigarbo mga tao kung atong kaugalingon. Pero kung ang pagkamatarong gikan sa Ginoo mao man toy luwason. Kay kato nga pagkamatarong iya sa Dios, diha manggod gimislead nila tungod sa grasya gitudloan ng mga tao di na patuman og sugo. Kana ra gyud ako. Mao bitaw nga gibidyo, gihimuan ako video. Nganong gyud na nalibog kong mga bright nga magwawali. Unsa may naa sa sugo sa Ginoo? Nganong supakon man gyud nga di man gyud na makadautan ang sugo sa napulo ka sugo, makapamatarong man na. Di ba? Mao nay misleading sa grasya. Ila dayon pasulod, awa nay sugo. Kay grasya na ta kay kung magbuhat ta sa atong kaugalingong pagkamatarong, dili ta makapasigarbo, di ta makaluwas kung ato. Pero pagkamatarong iya sa Ginoo, mao toy makaluwas. Basahon ako ha. Mao na nga ang grasya dili gyud na magbulag sa sugo nga iya sa Dios. Kay kung tumanon mo toy mamatarong ta. Iya man tos Ginoo. Ato ning basaw na Roma, o ako makalimot, Roma 3:23 na siya. 27. Nan hain man ang atong pagarbo? Question mark. Gipalagpot na gawas pinasikad sa unsang lagda? Question mark. Sa lagda sa mga buhat? Question mark yapon. Dili sa ato pa kadto usa ka pangutana. Question mark man to. Ingon ni Pablo dili hinunua pinasikad sa lagda sa pagtuo. Yes, tuuhan nato sa Kristo. 28. Kay maoy atong pag-isip nga ang tao pagamatarong pinagis pagtuo, kay maoy kun ato pag-isip nga ang tao pagamatarong pinagis pagtuo. Pinagawa sa mga pagtuman sa kasuguan. Maunay padayon pagsulti ni Pablo nga ato ng pagtuo nga ang tao pagamatarungon nga gawas kuno sa pagtuman sa kasuguan. 29. O Dios ba lamang sa mga Hudiyo? O dili ba siya Dios usab nato nga mga Hentil? Oo, sa mga Dios usab sa Hentil. Sa ito pa, kung ang Dios usara, Dios sa Hudiyo, Dios siya sa mga Hentil, maurang Dios sa. Nga man laging mga Hudiyo igsuon, mauramang atong Dios pod. Nga ang Hudiyo nagtumagsugo, unya kita kay mauramang pod atong Dios sa mga Hudiyo, musupak. Diha lagi ang mislead igsuon. Kay ang Dios sa Hudiyo, maupod ang atong Dios, kung ang mga Hudiyo igsuon, nagtuman og sugo, kita pod, mutuman kay mauramang ilang Dios. Wa mangyud mo ingon ang Dios, okay kamo Hudiyo, Sabado mo ha. Kamo mga Hentil magdomingo wala na, di na mao igsuon, mao na misleading, scam na natitsing. Dios siya sa Hudiyo, Dios pod nato nga may Hentil, maurang atong Dios. Naa siya igsuon. Sanglit usaraman ang Dios 30 ug iyang pagamatarungon ang may circumcision pinasigad silang pagtuo. Og nga walay circumcision pinagi silang pagtuo 31 konklusyon ni Pablo. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mga pagtuo? Di ba? Katong question mark sa ibabaw igsuon. Usa ra gyud ang tubag ni Pablo, gibungkag ba natong kasuguan tungod sa pagtuo? Wala, hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Pagkatin-aw igsuon bot pasabot ang pagtuo unya nagkuyog ang grasya nga mao si Kristo, kay si Kristo ang grasya, naa ang konklusyon ni Pablo, gibungkag ba natong pagtuo? Wala, hinunua gipabarog kanang pulong gipabarog.
Di na tumanon o tumanon. Naagi pabarog nga ni kay nagpabilin but pasabot i-continue na to maotoy continuation nga resulta sa nagpabilin diha sa grasya nga ang resulta mo to magsugo di kay mosupak. Husto ang Hebrano 5:9, si Kristo maoy tuburang nadayon sa kaluwasan ni adtong musugot kaniya. Karon, kung di na ka musugot, supak na ka sa grasya sa buhat sa grasya nga mao si Kristo, masinupa ko na ka, wa na kay tuman-tuman, unsa man pagluwas sa Ginoo nimo? Di ba? Mo nang ang atong pagkamatarong di gyud na makaluwas kung ang ato. Pero pagkamatarong nga iyas Ginoo, igsoon ko, surebol ang kaluwasan. Iya gutos Ginoo. Unsa may matarong igsoon? Naa Roma City 12. Ang sugo balaan matarong maayo. Tanawara ko nang nagmisay karon sa grasya, naabay sugo wala. Samantala, wa gyud na magbulag sa grasya nga mao si Kristo kay magmasinugtanon ta sa grasya nga mao si Kristo. Ang sugo matarong bala ng maayo. Kung stumano nimo ang sugo sa Dios, matoy matarong. Matarong to nato. Unya kana nga pagkamatarong di na makaluwas. Makaluwas. Pero man, iya man to sa Ginoo. Pero kung magbuhat ta sa atong kaugalingong pagkamatarong, di to makaluwas nga naman. Ato raman ang pagkamatarong nato trapo ra baya igsuon. Di ba nagkuha natong pundo? Oh. Mo na siya igsuon nga daay daghan nga nga laglag na nga mislead anak nga mensahe mga kaigsuonan. Mao na nga ato karon gi tun-an og maayo. Nganuman kay ang tinuod nga nagrasyahan igsuon, ang tinuod nga pagkamatarong mao to ang luwason sa Dios nga pagkamatarong nga gikan niya. Duga nga nato. Roma 8:30. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila nga kon dili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Unsa gani nga pagkamatarong gikan sa Ginoo, kana nga pagkamatarong gikan sa Ginoo paambiton sa himaya. Ayaw ko ina kanang gipaambit sa himaya, malaglag na. Nganuman maluwas kay pagkamatarong gikan sa Ginoo. Unsa gani makapamatarong nato nga gikan sa Ginoo sugo. Pero kung ang sugo igsoon dili nimo dawaton kay na-mislead ka sa mensahe sa grasya, nako igsoon wala na ka makadawat sa grasya na disgrasya. Nganuman kay minsay karon gituis ang grasya, wa nay sugo. Pero kung naagyud ka sa grasya igsuon, ang tinuod nga nakadawat karon sa grasya, nagtuman og sugo. Basahon ako. Klaruhay gini nga to Naa. Buhat 13:42 naa ang nakadawat sa grasya. Wa ba mo tuman sugo o tuman sugo? Ang nakadawat sa grasya nga mensahe sa kaluwasan nga kasiguruan igsoon kinabuhing dayon na ay buhaton nga kasuguan tumanon. Pero ug wa ka motuman sa kasuguan, nagsige lagwali og grasya Kristo panway sugo, maunay disgrasya igsuon. Atong basahon. Buhat 13:42 igsuon. Dire naa. Nagkanayon. Katoliko nga Biblia version 1981 MBB akong gibasa. Sa pagpanggula na ni Pablo ug ni Bernabe apostol sa sinagoga, gidapit sila sa mga tao sa pagbalik pagkasunod adlong ipapahulay nga saysayan pa sila sa mga butang. Sa to pa paggula nila sa simbahan, nagangyong mga tao, balik mo sunod ipapahulay. Unsa may ipapahulay diha? Sabado man na, balik mo sunod aron saysayan mininyo sa mga butang ngana. 43. Og sa natapos ng tigom sa sinagoga, gisunod si Pablo ug ni Bernabe sa daghang mga Hudiyo og mga Hintil. Kanang dili Hudiyo Hintil man na. Unsa kuno? Pagkahuman sa tigom simbahan, gawas na sila ni Pablo. Gisunod sila sa mga Hudiyo og mga Hintil, dili Hudiyo. Gisundan ba nganuman kay nanggawas naman sila, di nisunod pod kadtong mga Hintil og Hudiyo. Hintil Anya nagkanayon. Pagkatapos sa tigom, gisunod sila sa mga dili Hudiyo Hintil nga nakabig ngadto sa tinuohang Hudiyo. Sa to pa kita di ay nga mga Hintil giwalihan sa mga apostoles na nga kabig sila. Ang Hintil kita kitang tanan usaray Dios giluwas ta nakadawat ta grasya. Karon kay nakadawat ta grasya kamo po ng mga Hintil nakabig naman mo tinuohang Hudiyo. Unsa mao ni akong mensahe? Giun sa pagwali ni Pablo sa mga Hintil nga nakabig na convert sa Hudiyo. Giyon sa niya pagmensahe. Kay usara may atong Dios ingon ni Pablo, gimaymayan sila sa mga apostoles, kinsay gimaymayan ang mga Hintil.
nga nakabig sa mga Hudiyo. Gimaymayan sila sa mga apostolis, gidasig nga pagpabilin diha sa grasya sa Dios. Unsa kuno? Gimaymayan sila sa mga apostolis nga gipadasig nga magpabilin sila sa grasya sa Dios. Kinsa gimaymayan sa mga apostolis? Kadtong mga hintil nga nakabig sa mga Hudiyong tinuuhan. Karon kay nakabig naman mo, usara man natong Dios. Ang Dios sa mga Hudiyo, maupir Dios ninyo nga mga hintil, parihara man tang Dios. Karon kay nakabig man mo sa tinuang Hudiyo, maymayan ko kamo, padasigan ko kamo nga nangakabig karon, kamong hintila mo, pabilin mo diha sa grasya sa Dios. Ha? Pabilin sa grasya. Unsa may timaan nga nagpabilin sa grasya sa Dios karon, buot pa sabot nakadawat sa grasya. 44. Pagkasunod adlong igpapaulay, hapit tanang tao sa lungsod namati sa pulong sa Ginoo. Di ba ang hangyo nila pagula nila simbahan? Brad, balik mo sunod sa Bado. Pagula nila sinaguga. So, moti hangyo. Gimaymayan din ni Pablo, padasigan ko kamo ha, kamong nangakabig sa tinuang Hudiyo, kamong manghintil, pabilin mo sa grasya. Pagkasunod sa Sabado, inihangyo man yun. So, nagpabilin pa silang Pablo pagka Sabado. Tanan, igsoon halos tanan, na malik sa pagsimba, nisulod sa sinagugas pagsimba sa adlong ipapahulay. Sa ato pa igsoon, ang nakadawat di ay karon sa grasya gyud. Si by grace, profit igsoon, kadtong nagsabat igsoon. Tinaw ang Biblia. Pero karon ang nagminsay sa grasya, nga nangadisgrasya igsoon, unsay gitudlo, wa nay sugo brad. Pero sila ni Pablo, ang nakadawat sa grasya nga mahintil, nagbantay og Sabado. Wa gyud miingon si Pablo. Kamo nga mga hintil ha, nakabig mang Hudiyo. Kay hintil man mo, magdomingo mo. Giingon ba ni Pablo pagka-statement? Wala. Kay kami nga mga Hudiyo man gyud may magsabado rami amo. Wala man. Miingon man si Pablo, kamo kay nagabig man mo nga mga hintil, dasigan ko kamo, maymayan ko kamo, pabilin mo sa grasya sa Dios. Pagkasunod Sabado, tanan halos namalik didto sa sinagoga, misimba sila. Unsang adlaw? Igpapahulay. Unsang nang ipapahulay? Domingo, Sabado. Ang tinuod ay nakadawat og grasya karon igsuon, magtuman lagi sugo, magsabat igsuon, di kay magsandi. Tanaw ra nang ilang explanation. Ang sabat man gud iya na sa Hudiyo. Ang mga hintil kita, pili tag ato. Domingo man atong napilian, kay diha man nabanaw si Kristo. Remember igsona, kining buhat 13, humana si Kristo na banhaw ni saka naglangit. Pero ang mensahe nagpabilin ang grasya, sabat gihapon ang nakadawat og grasya. Wa gyud moingon si Pablo, kamo kay hintil, nakadawat man mo grasya pod. Nakabig man pod mo sa tinuang Hudiyo, ang magdomingo lang mo. Wa man na mag-ana si Pablo. Ang ingon ni Pablo, nakadawat man mo grasya, pabilin mo diha, ang magsabado mo. O di nagsabado, pagkasunod Sabado na nanimba ang mga hintil nga nakabig. Wa man magdomingo. Unsa ganing misleading nila? Ang Sabado iya ra sa Hudiyo, ang Domingo ato. Nakay sa Biblia igsoon ang nakadawat og grasya nagsabat gyud sila, karon ang nakadawat og grasya nagpadako og minsay grasya. Giunsa nila? Di ba nagdomingo? Di ba supag og sugo? Ang grasya nga minsay gituis. Ang resulta igsoon ang mga tao nga disgrasya. Mao na atong bantayan igsoon. So karon kay ato man gyud ni gituki, susiyo maayo. Unsa ning pundok nga atong gipasudlan? Usara man day ang Dios nato, kung Dios nato usara, maopoy Dios sa mga Hudiyo, karon igsuon klaro man gyud ang ministry sa mga apostol, nagwali to sila, nakabig ang mga hintil. Pagkabig sa mga hintil ngadto sa tinuong Hudiyo, unsa may tinuang Hudiyo? Ang Hudiyo Sabado, ikaw lugar makabig magdomingo. Unsa may tinuang sa Hudiyo nga nakabig ang mga hintil? Di mga unog baboy nga ikaw lugar magmukaon. Karon pangutana. Mao ning pangutana ko, kabalo ko iso ng pangutana. Sila nga nakabig sa mga Hudiyo. Nagsabat to sila. Di ito mga unog baboy. Karon pangutana. Ikaw karon nga hintil nga nakadawat sa grasya, kinsa may nagkabig nimo? Ha? Ang pangutana, ikaw karon nga hintil nga nakadawat sa grasya, kinsa may nagkabig nimo? Muingon ka, si Kristo may nakabig. Tungod sa iyang kamatayon. Okay, ana, si Kristo. Nga kay ang grasya, magmasinugtanon man ta kang Kristo.
Unya giunsa nato pag kinabuhi si Kristo? Sa Galacia 3:27, ang tanan gibautismoan kang Kristo, magkinabuhi kang Kristo. Sa ato pa, humanta gipagkamatyan ni Kristo, magkinabuhi natan Kristo. Unsa may gihimo ni Pablo? Unang Korinto 11:1. Unsa gani ingon ni Pablo? Unang Korinto 11:1. Ato ning basahon. Kay basin mamingon sila, aw kadto Brad, kadtong nangakabig nga giwalihan ni Pablo nga mga hentil, ang nagsabat to sila. Dito mga unog hugaw, di ba? Kay nakabig sa pagkahudiyo, kay lisod to udigson, makabig ka og pagkahudiyo. Unya, ang hudiyo Sabado, ikaw magdomingo. Di ba? Sa lakto digson kumingon, as katong nangakabig, ang pangutana karon ng mga protestante, mga baptist, mga pentekostal, o uban pa nga mga pundok, mga Roman Catholic, anaon lang na to, kinsa may nagkabig nimo? Ang pangutana, kinsa nagkabig nimo? Kung moingon ka si Kristo, okay. Si Kristo may nagkabig nimo, do na bay statement ni Kristo nga moingon, magdomingo na ka. Magdomingo ka, na aba. Wala man pod. Kay lisod kaayo igsoon, si Kristo gani, nagsabat, nga siya mo'y manluluwas, how come kita nga luwason nun magdomingo? Wa maalain. Mao na disgrasya igsoon. Ako ning basaw na. Unang Korinto 11:1, busa panig-ingon kamo kanako sa mga nanag-ingon ako kang Kristo. Sa lain term, ato ning i-transfer iso na dire. Sa may giingon ni Pablo, sunduga ako ninyo. Ingon nga gisundog ko si Kristo. Kinsa gani si Pablo? Mensahero sa mga hentil. Atong basahon. Nagkaniyon siya. Unang Korinto 11:1. Mingon siya, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagamaawaton kang Kristo. Si Pablo igsoon nga mensahero nato nga mga hentil, mingon siya, magmaawaton kamo kanako, ingon nga ako nagmaawaton kang Kristo. Karon pangutana, giunsa man ng Pablo pag-awat si Kristo? Si Kristo nagsabat. So, pag sundog ni Pablo nga na-convert siya into Christian, nagsabat po si Pablo. Karon kay nagsabat si Pablo, nahimo si Pablo og mensahero na tumahentil, mingon po din si Pablo nga, muawat mo nako, ingon na niawat ko ni Kristo. Karon kay nagsabat man si Pablo, sumala sa buhat 17:1 ug 3. So kay paawaton man pud ta ni Pablo, muawat pud ta. Mao to nga nahimo siya mensahero sa hentil, karon ang nangakabig igsuon nagsabat. Ingon ni Pablo, pabilin mo kamo nga nakadawat sa grasya sa Dios, pabilin mo sa grasya sa Dios, pagkasabado na mahulay sila igsoon. Pero kung ikaw nagwali kag grasya, unya mituupod ka sa uban magwali og grasya, pero dili gani sabat ng imong ipahulayan sande igsoon, wala ka igsoon makadawat og grasya, ka tinuod nga nagpabilin diha sa grasya, sabat igsoon mo igibantayan. Mao na nga dili magbulag ang pagtuo, ang grasya ug ang sugo. Nganuman tungod kay nagtudlo siya sa buhat sa pagkamatarong ato ning dugangan. I-message lang ko sir o pananglit mo X2 na ka sir. Pila na lang ka minuto aron nga makapanamilit pod ko sir sa kahanginan. Okay. Sa to nakalimutan noon ko. Ato ning basahon X na nga si Kristo Sabbath keeper. Imposible ang Sabbath keeper igsoon nga Kristo may manluluwas. Unya kita magdomingo igsoon, luwason lugar ta. Imposible kayo na igsoon ang pangitabo no. Dapat igsoon gamiton gyud nato ang atong hunahuna. Susig gyud tag maayo. Di ba? Kay ug di kita magsusig maayo igsoon, na mao toy giingon sa 18:13 na nagpangdani sila sa mga tao sa pagsimba sa Dios nga supak sa balaod. Mao na sa igsoon. Supak sa balaod. Lisod kaayo nga, sige kag sangpit sige no, sige pud kag supak. Na. Kanarabang masinupakon sa sugo sa Dios, ingon ang Roma 8:7, kaaway sa Dios. Diba taas nga panahon sige natog sinangpitay sige no. Klaro way gid nga tong wali igsoon. Kung naa kay ka-comment diha, pareho pag-comment unya ataw nato pagtagad. Sige kitag sangpit si Ginoo sa taas nga panahon. Pero suko di ang Ginoo. Ano man? Sige sangpit nya sige supak. Unaw na si Ginoo, gahian gid ning mga tawo. Mo na nga moingon ko igsoon nga naay mga Christian nga di gyud maluwas. Pangutana daghan.
Hapit naman ang atong oras ato ning basahon igsoon. Mao ning akong balikan nga akong giingon gaina. Ang tanang Kristohanon maluwas ba? Dili. Daghay mga Kristohanon nag-claim nga Kristohanon pero di maluwas. Nganuman, disgrasya gyud igsoon ang ilang kaluwasan. Ato ning basahon. Mateo Kapitulo 7, 22. Bantay igsoon na. Murag last na lang siguro. Sir, nakamonitor ka Sir Andrew. Paki-message ko sir, pila na lang ka minuto para namilit pud ta sa mga atong mga listeners. Mateo 7:22 bantay igso na Christian ni. Daghan unya ang magaingon kanako ni adtong adlaw. Daghan. Ginoo dili ba na naghimo man kami og mga propesya? Pag ingon gani na naghimo kami og mga propesya, nagwali na, nagmensahe na. Tungod sa imong ngalan, Christian na. O na nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, nag-rebuke na. Christian na, kay gamit ang ngalan sa Ginoo. Mingon, o nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Oh, daghay nahimo silang mga milagro. Daghan gani ila igsuon nga nangakabig. Pero gikabig sa pagsimba sa Ginoo nga supak. Di ba? Giklim nila na. Unya miingon dayon ang bersikulo 23, ug unya na magaingon ako kanila si Kristo. Unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mumuhat og dautan. Kristohano na igsoon na. Unsa may ilang gibuhat? Di ba naghimog propesya, nagwali na oy. Unsa ilang gibuhat? Naghimog milagro. Nagpagula pa ganing mga daotang espiritu. Karon sa Facebook perting daghan ang pagula og daotang espiritu igsoon. Perting daghan na. Diba? Pasayawon ni mo na, pasimbahon kuyaw. Mang-rebuke na igsoon. Maayo na ang ilang gibuhat. Kristohanon God. Ginoo God ang gisangpit. Pero pinaka-worst o pinaka-guol. Ang Ginoo mitubag. Unsay tubag? Ako magaingon kanila, wala ko gayud kamo igkaila. Pahawa kamong mamumuhat og dautan. Liman ka na igsoon. Ang ilang gibuhat pulos maayo. Nagwali, diba? Nagpropesize, naghimog milagro, maayo na ilang gihimo. Way bisyo na diha. Pero wa kailhis Ginoo in the last days. Wa kaila, ambot wa ko kamo ikaila. Di ba perting balakahay igsoon na naunsa numi grabe mao na giingon ako grabe natog sinang pitay pero sa katapusan wa ta ilhis Ginoo. Karon pangutana, naluwas na. Wala oy. Lisod pud kayo luwason sa Ginoo na wa na kailhi. Kristohano na kanagsangpit pero wa maluwas. Mao na giingon ako, dili tanan nagsimba Kristohanon luwason. Kinsa may giluwas dinhi? Okay. Okay na pastor. So salamat kayo no kay Sir Andrew Montenegro. Ako na lang ini i-conclusion. Okay na kuno pastor. Salamat kaayo Sir Andrew. O salamat sa atong mga viewers. O salamat sa mga suking tigpaminaw nagmonitor sa atong radyo matag adlawng Domingo sa atong programa Tingog sa Pasidaan. So salamat kayo sir. So i-extra na lang sir kaya ako lang i-continue nga akong live nga naa mapaboy nag-view. Last na lang yun ni teksto. Okay? Naa na sa Exxon. Conclusion na nin ako. Kung imong lantawon, wa ilhis Ginoo. Kristohano na kay nagsangkit og Ginoo. Nagwaligod. Propesya ba ya? Nag-review pa. Tanawa karong Facebook. Perting sikata daghay mga simbahan nga nag-review mga masakito. Gipanggula ko ng mga daotang espiritu. Nagmula sa iyong kasing-kasing 97.5 Ugong Tanda.